Putang ina mo! Atong isgutan ang klase-klase ng mga teacher. Kabalo ko, kabalo ka. Naka-experience ka ni no? Siyempre ako kasi naka-experience pa jugaan eh. Since gaskwila man ka, kabalo jugaan eh. Kung naka-experience ka, comment sa baba, no? Ang inyong mapapanood ay sarili ko lang opinyon. So bago din nato isugdan ng istoryahan o kung bago pa lang ka sa akong channel, kung ganahan ka ng mga videos, mga content, kung ganahan ka, ayaw kalimot og subscribe. Kay mo nang importante para ma-update ka sa akong mga videos ba no? No, ayaw pag kalimot og pislit ang notification bell kay para ma-notif ka kung naa ko'y bago na upload. No, shout out day ko ang kinharon si Bayan ng hatag siya sa akong idea, niche or content para sa akong channel, no? So shout out day sa Okay Sela nun, since nagapalit man tag milk din nila, tanawan ng clip. So karon guys, mag-review ta sa milk din nila guys, gikan sa It's Okay Sela. So ilaw na to guys, let's go. Thank you, President Lara Narciso and Catherine Yana Narciso. Oh, shout out sila guys, shout out sila. So ilaw na to guys. Gusto mo? Putang ina! Wow! RVTV! Pinakaputang mo guys na? RVTV. Antay Peter, may din ay antay, may lamay maligi ako. Ang plano ta na ako, libutan ako mga milk tea din mga baligya, dress mati, palito na ako tanan. Ilawan ako. Kung say the best nila seller. So mura to guys, so sa mga nakailak ang kay Hernando no, nag-ingon ko siya na makikulab ko pero nisugot siya. Yeah! So guys, atang-atang sa akong next video guys, siya akong kauban sa akong video guys. Shout out si mo kay Hernando. So back to the topic guys no, since tama ko i-gis kabok ang klase-klase ng mga teacher, una ko na to ang number 2. Gago! Nagsugod kog number 2 kay para humano ninyo akong video, no? So number 2, muna ang gitawag na angry. Muna yung mga teacher na grabe masuko. Grabe itong mga teacher na gamay lang nimong lihok, masuko dayon. Grabe itong nalaki mamali, masuko dayon. Ha? Experience ba ng mga teacher? Ako naglagot juga na ng mga teacher, baka nang galit, grabe itong kasuko. Since naka-experience mo juga na, labaw na perme, labaw na high school, perme juga mga experience anak day. Kanang save ito sa buntag, yung kalit sulod ba? Namukot ito dayon, kanang bitong di na mamansin mong kalit-kalit ang kasuko, no? Naka-experience juga na since grade 7 ko. Ang nakalain pa dyan na guys kay ano, masuko siya karon. O pagkaugma na 1 week dyan na siya masuko. Gago! So next guys, itawag na ko ni siya og the janitor. Itawag na ko ni sa janitor guys, kay syempre ang janitor kugihan man jud na malimpyo gud. Kanay na teacher, kugihan ni siya na teacher. Muning ganahan ako ng mga teacher kana bitaw. Kapansin mo ng mga teacher bitaw na kanang nabit yung mga 1.4 bitaw kana bitaw. Mga kartulina bitaw guys, kanang kartulina yung ticket niya sa blackboard kana bitaw niya. Muning ganahan ako ng teacher guys, kay ano, dali ra jud ko makasabot kay ibutang jud niya ang kanang kwan ba specific mga word ana gon mga ibulit niya, ibulit form niya, diya sa yang ibutang na kartulina. Munang ganahan ako ng mga teacher guys kana mga kugihan bitaw. So guys, mo na mga kugihan na teacher guys, kana bitong dali bitaw kay maabot kanang sayo kasi maabot guys kana bitong recess time pa. Kana bitaw nagkaon pa kanana siya sa classroom. Gago! I'm sure naka-experience din mo mga ana kanang sayo kay maabot. So guys, mo na akong sunod guys, mo na gitawag na ako ng kuripot. Kay ano, syempre kuripot. From the word kuripot o kwarta, di ba? Kung sa teacher pa, kuripot o grado. No, experience yung kuhaan ng mga kuripot din ng mga teacher ka na bitong kanang grabe na bitong kayo ni mo gago ka na dako na kayo scores. Pag-abutin mo sa card, 70. Dili ka ng kwan, bitaw ka ng dako, bitaw kayo grado ka ng mga quiz, mga performance task, dako kay gana, pero imong grado, itira. Muna gitawag na mga kuripot ng mga teacher. Since naka-experience pa ka na, no? Since comment dyan sa baba, kaya naka-experience pa ka na. Kaning sunod guys, gitawag na ako ni siya dakon si teacher. Kaya nga no, dili kabalo mo consider na teacher. Kabalo ko naka-experience ka ni. Kana bitaw nabili ni mong gamit bitaw ka na example na nabili ni mong project, syempre nabili ni kalimot pa, kalimtano makambuanga ka, kalimot ka. Sumingo ka sa imong sir na or teacher nimo na, sir, nabilin ba ya akong concert? Pwede ugma na sir, di pwede ako kauli sir. Syempre sir, okay dito sir. Syempre di ka kauli sir. Nya imong giatay po na teacher, gabi pa di kabalo mo consider.
Kana bitaw paingon ay paghimo lang karon di eskwelahan dali ra man kayo niya ina deadline 30 minutes na lang. Bruh. Another example guys, siyempre naka-experience ko. Siyempre ako naka-experience ko ani. So kani guys, kana bitaw mag-answer bitaw mo sa test paper niya. Nay mamali pa kana namali lang bitaw nimo kanang kuan wala lakay kama or nakulang la og T, pero imong answer tama gyud unta pero nakulang og T kay wala kay ballpen bitaw. Gago! Siyempre, maingon mo siya, sir, consider na ko na sir, kay tama, bitaw na sir. Kulang nag-T sir, kinautan ako ink ba. Mga gina sir, asus mali na ay, tikasan man ka. Tikatik pa man ka. Mga ginamagihati na teacher no, di ka balong consider ba. Morning teachers guys, isa na sa ganahan po na ako ng mga teacher bitaw. Morning gitawag na akong the funny. Kaya nga no, morning teacher na ma-entertain jud kasi ang klase. Morning gara-gara o na teacher na bitaw mo. Siyempre kanang bright kisa mo tudlo no, siyempre bright kisa mo tudlo, siyempre math. Kinsa may di ka balong mo math diri kay siyempre ako. Then science, siyempre board man jud kay mga subject no. Kana jud na subject guys, mo nang time na maggara-gara siya kay ano, ma-entertain jud ka. Mo nang ganahan po na ako ng mga teacher kay ma-entertain jud ka ba ganahan kasi ng subject. Magiuban ng mga teacher bitaw ng mga gara-garaon bitaw. Kanang dili jud ganahan na ma-board jud imong klase ba, no? Sunod guys, mo ni po ni ganahan ako ng mga teacher kanang advanced mindset kay ba. Mo ni gitawag na ako ng the smart. Kay nga no, bright kasi na teacher guys, kana bitaw magdala lang bitaw ballpen og kanang notebook ni butang sa table bitaw. Mo na ni magyaw-yaw na sa dra, dili siya magdala og kanang kartolina baron, manila paper dra. Dili na siya magbutang guys, magyaw-yaw na sa giyaha guys. Pero magyaw-yaw na siya guys, pero makasabot juga guys. Mo na gitawag na og the smart guys, kay bright kay siya motudlo guys. Isa na po ni sa ganahan ako guys, kay nga no, syempre karon senior high ka, padulong na ka mo college, dapat na jud kay advanced mindset ba kung moadto ka college, makasabot jud ka. So sa mga naka-experience ani ng mga teachers guys, comment dun sa baba kay kabalo mo ko naka-experience ka ani. Sunod guys, mo rin gitawag na ako na bukat ug lubot. Kay nga no, sige ra glingkod. Tiglingkod ni siya na teachers guys. Mo ni isa sa di na ko ganahan ng mga teachers. Kana bitaw mo sulod bitaw sa yung classroom niya. Musulod ra kalit niya mo. Lingkod ra. Kana bitaw di mo todlo ana magbutang lagkuan, manila paper mo na. Babasahon na si mo niya, pansiran si mo ha. Maglingkod ra guys. Kasbot pa na. Experience pa na guys. Mo ni isa sa di na ko ganahan guys. Syempre ikaw di juga ka ganahan na ano. Syempre kana bitaw mga estudyante bitaw na mga kanang gusto bitaw jud sa eskwela kana na jud matun-an ba para advanced mindset jud ba. Nya kana teacher na sige ra lingkod di juga kasabot. Masuya jud ka no. Ang nakalayan po jud ana guys, siya pa ang tiglingkod, siya pa ang kuripot o grado. No? Siya nagitig-lingkod, di pa kabalo mo consider. Ka-experience mo na guys. Kung naka-experience mo, comment jud mo sa baba. No? Kaya para isgutan nato na guys. Kaning sunod guys, mo po ning ganahan po na ako ng mga teachers guys. Mo ning gitawag na ako na the rescuer. Kaya nga no, gitawag na ako sa the rescuers guys. Kaya grabe siya makatabang. Helpful siya na teachers guys. Siyempre, ikaw, bogo kay ka, di ka kasabot. Siyempre, tabangan juga sa mga teacher no, kaya para masabtan ka ba. No, naka-experience ka na no, mo nang ganahan po na ako ng mga teachers guys. Kaya para kung na kay wala nasabtan, pasabton kasi mga maestra or maestro. Una gitawag na ako guys, the rescuer. Kaya nagatabang siya sa imuha kung saan pagsabot ana yang lesson. No? Nadyo ko yung maestro guys na kung siya ba kanang subject sa mong practical research ba kanang di juga kasabot god pasabton juga kana niya guys. Mo nang ganahan jud na ako guys kanang syempre ang practical research kung wala pa kakabaluan na lisod man jud na no. Siya na teachers kay pasabton juga unsaon guys, kasab-an lang juga. Gago! Kaning sunod na teachers guys, mo na hindi na ako ganahan na maestro guys. Kaya nga no, mo na ang sig katulog, mo na gitawag na ako na the sleepy teacher. Kaya nga no, sige rag katulog. Siyempre hapon magyunoting katulog mo na sa mga tao no. Nya alauna pa jud siyempre kaapoy kay na no. Among gibuhat guys, nagsayo mi siyang subject kay nga no, kumalit mi guys, absent mi. Nya pagabot na mo guys sa tulog rin sa faculty guys. Sir, kabalo na ka, kinsa ka. So guys, kung naka-experience ka na guys, labaw na ng kaparehan ako eskwelahan guys, naka-experience ka niya, grade 11 ka, so ka-experience ka na, comment sa baba guys. So ang number 1 guys, na teacher nato guys, mo ni pinakalasan guys, number 1 nato ni siya. Sorry kung wala ko na yung number na, nakalimot ko. So mo ni na teachers guys na ganahan jud na ako sa tanan. Tawag na ko ni siya the student. Kaya ano, mura sa estudyante guys, kay kabalo siya mo sabay sa among trip ba. No? Muning ganahan ako na teacher ka na bitaw maggara-gara bitaw kay mi guys, kana maggara-gara mi ba. Syempre namo jud uban na teacher na maggara-gara ka, kasukan ka, di ba? No? Muning mga teachers guys na kana maggara-gara ka, sabayan ka ni niya. Muna pinagana ko teachers guys kay ngano.
kung board inyong classroom niya na estudyante na ka ng joker bitaw kayo, sabayan juga na sa team teacher mo na magkisinabot yun mo ba ka nang magsinabtanay yun mo sa ka-teacher ba, no? Naman dyan inganan mga teacher, no? Kanang dili mo dyan na mawala ng teacher na kabalo bitaw mo sabay. Kung naka-experience mo na guys, comment sa baba guys, may istoryahan na to na kung mo na to kasi klase na ko ng mga teachers guys, no? Based on my experience na to guys, kung napaman ko'y wala na explain og tarong na na-experience nimo, just comment down below para isgutan nato na sila guys. Sa mga sunod na ko na video guys, kung naa may klase-klase ng mga teacher, naa-apoy klase-klase ng mga estudyante guys. Abang-abang na mo sa mga next video guys. Kung wala pa mga nakasubscribe guys, subscribe na diha para ma-update ka sa akong mga videos guys, para maabot na taog 100k subscribers! So once again guys, it's RVTV. I'll see you guys in my next video. Peace! Give them prayer hands, say what's up America. Half of you should know me, right? Other half a replica. Shout out to my shout out to that one dude. Oh wait, fuck that, ain't nobody held my ass out on this jump through.